Ang 10 kilometros nga dalan sa lungsod sa Alcantara nga gilantaw nga moabot pa og 16 anyos una mahuman. Humanon gayud kini sa Kapitolyo sulod lang sa usa ka tuig. Matod ni Alcantara Mayor Fritz Lastimoso nga nalisang gayud siya sa kadako sa kantidad nga gigahin sa Kapitolyo aron masimento ang kalsada nga maoy magdugtong sa unom ka mga barangay sa ilang lungsod. Kini mao ang poblasyon: Candabong, Lawaan, Kabadyangan, Salagmaya ug Manga. Mukabat og dulan 50 milyones pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang sa Phase 1 ug Phase 2 sa pagpalapad ug pagpasemento sa poblasyon Candabong Manga Provincial Road ug 6.8 milyones pesos ang gigahin alang sa pagpasemento usab sa Barangay Candabong Road Section. Niadtong Huwebes, Marso 18, gisubhan o ginagurahan ni Gobernador Gwen Garcia ang maong mga proyekto alang sa Alcantara. Apil niini ang pagpanindot ug pagpalambo sa Civic Center nga gigahinan og 2.7 milyones pesos. Kana nga proyekto mo ay labing dakong proyekto nga nadawat sukad-sukad sa Alcantara. Mukabat gyud mga 60 ug mahuman mga duol gyud 80 milyones. Unya kami sa Alcantara 5th class municipality. Unya ang among ira duol ra gyud 15 milyones kada tuig. Ug inyong naon og magtigom ko mga 5 milyones kada tuig, mabot pa ko mga 16 ka tuig usa mahuman ng proyekto ha. Unyang probinsya sa Sugbog, human ra gyud niya dool, wa kay kabot og duha ka tuig. Nagdungan-dungan gayud ang dagko nga mga proyekto nga nadawat sa lungsod sa Alcantara gikan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug sa nasudnong kagamhanan. Matud ni Kongresista Peter John Calderon, dihang board member pa siya, puwerteng nipisa sa maong karsada nga mo'y nagsilbi nga main artery o nahimo nga agianan sa unong gikan sa siyam ka mga barangay sa maong lungsod. Pagkabalik ni Governor Gwen, wa lang niya palapdi di simento pagyod ang inyong karsada. Inana ka matinabangon o nakakita gyud ang atong Governor Gwen sa mga kinanglan sa atong mga kaigsunan. Labi na dinhi sa kabukiran kay dako kay ni na tabang ning karsadaha kay unom sa siyam ka barangay ang mugamit aning karsadaha. Mato di Gobernador Garcia, nindot kun baga ug lapad ang karsada kay mao kini ang liabi pag-uswag sa mga mulupyo labi na sa bukirang mga bahin sa kalungsuran ug mga syudad. Kung mahumaning duha ka phases, moabot nag mga 7 kilometros. Pando na pa'y mabilin nga mga 2 kilometros kapin. Ug mauusab ka na ang atong sugdan karong tuiga. Kay di ta ginilong-an hangtod di gyud mahurot og kasiminto. Angay lang pod nga ato ning ibutang ang maong nga proyekto kay sa akong nasabtan lagi kung ugat pa ni mao ni main artery. No? Niya tanan agi. Ug mao kani ang nindot nga daan lapad baga mao kanay liabi sa pag-uswag. Sigon ni Mayor Lastimoso, ang dalan sa Barangay Candabong mauusab ang nagbakos sa ilang provincial road ug nahimo nga diversion road diin daghan usab ang mangagi. Gipadayag ni Lastimoso nga grabe ang kalipay nga gibati sa mga tawo kay ang maong mga karsada maoy gigamit isip farm to market road. Munay magpabuhi gyud sa ekonomiya, sayo na kayo ang para gani ang mga bukirang bahin sa Argao, ari na mangumpra sa lungsod sa Alcantara sa isda. Samtang 10.5 milyones pesos ang balor alang sa pagpatukod og bag-ong police station sa Alcantara. 7 milyones pesos alang sa pagpatukod og bag-ong buhatan sa bumbero. Ang pondo sa maong mga proyekto nagikan sa national nga kagamhanan nga gipaagi sa Department of Public Works and Highways. Mato di Police Lieutenant Carlos Narca, hepe sa Alcantara Police Station, ang tulo ka anda nga bag-o nilang police station gipaabot mahuman sa Hulyo 29. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.